guys, simrang hilin eh. Sekalibu bega sa miyo ito na. Nag-uudog ko dani kaya ang flight na dili. Yun na naman noon ko nga alauna lapos kadlaw laghang flight. Tibagap nang ko galaw na dani alauna man din ang dapat talas ni di alauna. Di jud ni Asia. Pag magsundod dagto ni Dalga na lang man nagpupo ka lipad kita ba alauna ang Asia. Salamat naman jud kay kuan jay na balhin ko spal mo ni so balas 9 among lupad. Salamat jud kay Ginoo jud ko sabi nga maabtan ko gulauna og sa Asia pa ko gulauna. Pasok ko spal. First time jud ko mga sakay ganing nga plano nga pal. Kasud nami sa plano. Salamat Ginoo kaya pag pasagdi sa biyahe dili ka galaon na patatos kadlawon nagdisundo na dadto nagatang na pero kasay ko aning first time ko nakasakay aning pal. Nanakuskuan sulod sa pal. First time ko nakatungtong For your continued passenger vlog carrier, we request all passengers to occupy your assigned seats for the duration of the flight. If you are seated in an exit row, you are required by civil aviation regulations to read the passenger greeting card. If you need to be reseated, please inform our cabin crew now. Allow us the privilege to be of service to Basta? Mismo pa sa terminal. Salamat na nagkuan ako nagwat ako sa hang bagahe tangan na ang bagahe kasal ng tinira nakatugpang yung sa oras ang pagkatuloy siguro ako
makabalin sa pal. Napat ako dito sa tagdalan nun. Pitok-pitok ko sa mata. Nagaw manggod kaya nabili nagaw gasar ako agatan ko nagaw. Salamat po sino kay nagatuntong ko pal. Yes, Undoy. Yes, Armando. Kami ang kuan sa pala ng Duterte. Kanang kuan, kanang... Saan ko doon ni Baklaran? Ha? Baklaran ni? Ah, papaklaran. Diyan lang ako. Diyan ni Pasero. Binahag, badili ko, binahag ko ka-downan. Yung ko ka-down ko noon. Ang ilis niya kay kamarin ng pasal. Wala. Salamat Lord sa isbiyahe. Maan na ba ko? Kuhan. Manjil. Basta kung wala unan sa sangkas. Wala unan po ka. Ito pala sa mga sa kong tao. Salamat sa pagsundo. Kuhaan ko. Gereg. Sakay na kong jeep. Kung nabili ito sulit. Alas 12:30. Kami nakaabot sa Kaupaw. Pamisukat. Pag sana lang mag-jeep, padung ngalabang. Na muna kinabuhing Manila. Hal-hal ang lakaw. Maklay o. May kagmasakdan. Mas mando, kapuliki na. Okay, mag-taxi may sa 1,000 kung taxi. O may 1,000. Muning kaduhan naman yung sakay, pangkatulong nila nung kasakay mi. Problema sakay pa makagasod. Sukat mi berpas. Tutulay naman lisod yay. Samot ka dyan dili. Samot ka dyan alas 12 naghang sakyan. O plano. Kamanggit.